Ug karon mga kadimarunong, ato na ning isugba ang atong bulinaw. Unya kay first time man nato makatilaw. Aw syempre kita magtagbaw. Tiwasan pagud sa atong sawsawan diha, pero wa jud mawas akong nahuna kung unsa ni nga isda. Libod or bulinaw, ingon nila libod daw. Lami man po di ay. So what's up madlang people? Ay nasayop, balik gibi. So what's up mga kadimarunong no? So for today's video, syempre ngadto ta sa merkado. Ay magbalita, ug sugbaon na to. Ug sa pipila ka minuto, naabot na dayon ta sa merkado. Syempre Kay mamili ta, ug sugbaon dire. Anak man na. unya kaya ang uban isda mahal man. Mao na lang ang libod atong napilian. Naantay tuloy sa iyang kiliran, pero puol naman. Syempre magpalahi na pud ta. Naghapit lamas diha. Bombay og kamatis, okay na na. Ana man na. Mintras nagbahaling pata diha og nagpabaga, syempre ato sa nihugasan ang atong isda, atong gipagasan sa tubig sa uwan. Unya pagtaud-taud atong giyab-an. Unya kay pagtan-aw nato sa tubig lubog pa man atong giotrohan. Ana man na. Unya kay atong gihaling diha wala pa man nabaga. Syempre, ang lamas na pod atong tirada. Bati po nato ang tataran nga gikan sa bansuhan. Unya karon ato na ning gipanitan sa ato ang kutsilyo nga habulan. Unya ato na nang gipikas og gitagod-tagod. Syempre atong ibutang sa sudlanan. Unya atong gisunod diha ang tamatis nga hilaw. Kuhaan atong liso kay ato nirong hiwa-hiwaon. Wala kay ta nagdugay og ato na ning gihiwa-hiwa. Unya ato na silang iipon diha kay dili bitaw ni magsabong. Pero bitaw ato na ning dalion. O diba, tsada pod mintras wa pa ta kasugba, pero atong sawsawan ready na. Ug karon mga kadimarunong nabaga naman ato na ning bungkagan ug ato ning itak ang atong tapanan para mo init daan aron dili mamilit ang atong sudan. Og karon mga kadimarunong nainit naman atong tapanan, ato na ning isugba ang atong sudan. Ana man na. Ug atong paspasan kay inyong di marunong gigusla na ang tiyan. Ana man na. Ato ning daghanon kay dali ra man pod ni balihon. Siyempre kay naluto naman ato ning haunon. Ato ning paspasan kay atong amigog amiga kay gusto mo tilaw sa atong sudan. Ug mao ning first nato nga gitak-ang ubay-ubay po di ay. Ug mao ni ang ikaduha kay nahurot na ang naa sa sudlanan. Unya kay naluto naman ato ning haunon. O diba, excited na jud kumukaon kung unsay lasa. Pero sige ra, first time man po din natong pagsugba. Siyempre, kay di marunong man ta, ana man na. Siyempre, human naman ta sugba, ato na po i-mix ang patis ug lamas dire. Unya kaya atong mga amigo amiga diha ug atong tiyan gigusla, siyempre. Samtang nangaon, way nagsaba-saba. Ana man na, pero wa jud nawas akong nahuna kung unsa jud ni siya nga isda. Bakit po niya anong sinugbaw eh? Libod or bulinaw, ingon nila libod daw. Lami man po di ay. Aw lami di ay. Bantugra ni tulo akong laway while gasugba. Be, atong punan og suka para atong kaon mas mugana. Pugan atong sili para atong dila magkisi-kisi. Ana man na. Aw bitaw joke lang no. Aw siyempre no gusla naman kayo mo focus ta sa atong pagkaon diya no. Unya atong i-pass forward. Unya tungod sa atong kagusla ang kanon nga gipahugag munggos siyempre nahurot na diha. Ana man na. Siyempre di ta babalaka kay daghan man tag kanon nga gireserba. Ana man na. Unya kay ni si Adam na tong tiyan basin nung kanon di mahurot. Siyempre ato jud ning hotdon karon. Ana man na. O diba? Nahurot na jud. Ana man na. Siyempre di marunong man ta ang libod or bulinaw atong gisugba. Siyempre mamaya turtirada ang bahaw nahanaw. Da atong tiyan natagbaw. Ana jud ta kalingaw basta kita magpundok mga amigo mga amiga di marunong dada. Ana man na. Maong karon ako pasalamatan ang atong mga viewers ug ang atong mga followers nga ni suporta. Lami kay atong kaon no. Di sinugbal lang ni nga bulinaw. Aw ana man na. Lami kayo no.